and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Dano na mo ni. Ano ka rin? Hoy, abli mo tan. Dali. Abli! Dali! Yara. Yara nga itong ipakita. Shit. Wala! Sim! Ayaw! Armado sila! Apan si Wala. Ginuong ko! Doon ang mga marbadong mga lalaki nga nakabunan. Sakay sa itong naman. Si Simeon! Si Siminto pa yung sasakyan na nilimuan na. Wala! Nagkadugo siya. Buhit. Tabang ka mo! Tabang! Saan ito mo, ha? Boss, sila si Mora. Ambil ang cellphone. Hello? Saan ito mo? Ha? Dili! Wala! Kumusta na ka si Moana? Huwag si Butoy. Hawa pa mo nung gawa sa mga doktor. Buhi pa ka si Moana. Shut up! Sim! Panghilom mo na. Panghilom! Anibal, kinsa magkaambi-ambus ka nito. Anibal! Nurse! Hain ang akong anak! Si Tito Jimmy. Ni Asia? Sir Jimmy! Simeon! Hain ang akong anak! Tito, gibuhian na kas nagdagit ni mo. Si Moana na pa sa OR. Wapay may masayagong naunsa na siya. Simeon? Sim! Di kabantay ko. Nalain kay siyang tinanawan ka na ko. Tito Jimmy, nahadlok ko. Naunsa na ka sa Moana. Animal ka, Sindo. Bayaran mo ang imong gibuhat kang muwara. Pagitaon ko ikaw, Sindo. Pagitaon ko ikaw! Hello. Nasundan ba ninyo ang itong nga van? Pagitaon ninyo! Basta itong nga van. Bahalag asa to paingon na sa South. Basta itong nga van. Bisag pila pa kamilyon ang akong ihatag kanyo basta kay magkuha niyo pagpalik ang kakong karapon nga tuwa sa itong nga van. Nakasabot pa kamo? Kuha ato ninyo. Patya sila kung mahimo anong magkuha ninyo ang kakong karapon. Patya na niyo sila! Abi ko magpatyo na ko antong lalaki kaganiya. Igor din naghatod og pagkaon. Pero naniguro. Gipagawas niya ang iyang hunting knife. Sila si Sir Jimmy. Wa pa mabalik. Ni arsad siya. Ni balik. Pero wa na niya gikuha ang iyang hunting knife. Pahala na ni. Dili maayo nga wa ko'y buhaton. Brad? Ano? Sugo sa lawas. Kung mahimo, kuyugi ko sa CR. Magpabuhagay lang ko. Sige na, Brad. Lisod sa duga. Arilin ko din magpabuhagay, di ba? Uy, gikuha niyang iyang hunting knife. Iyang gigunitan ka din na. Nagsumpay sa akong kamot, hotel. Higayon ko na ni. May kinagtalikod siya. Ang akong kamot ka doon ay kanina. Tukon takam! Pasalo ako! Likusan ko siya sa akong mga til. Mag-isa ko pang akong lawas. Armagot ko mayo. Akong kamot ka doon ay kanina siyang liog. Wala siya maglihok. Ang yawis padlak. Asa ka na gibutang.
Pagtaon ako. Boss, kumusta si Buwana? Kumusta, boss? Boss, kisog magmakuli mo. Mga inutil ang imong mga sakop. Rani badboy mo mo! Padong! Hapit mamatayang akong anak! Boss, Hain sila! padong na sila sa atong hideout, boss. Mga buisit mo! Animal mo! Kung doon na ganit may tabo sa kong anak, ilubong ko silang buhi! Salamat. Natangtang na yun ang kadina sa kunti ilog gamot. Ang hanting nahi pa. Gamiton ko kini. Magdali ko. Kinanam kapalayo na ko din eh. Mingaw ang palibot. Pero dili ko ang ngayong kumpiyansa. Kaya tikaligdo na pa yung mga kauban tong akong napatay. Kinuo ko. Pasilo ako. Nagkapatay ko. Pero gikinahanglan siya gayon. Tunay ni abot. Dili ko kagawas din eh. Maghita ko kataguan. Magdali ko. Nagduda ko kung nganong dali nga nakaabot si Sir Jimmy sa ospital. Ang naitabo nilang muana ni Butoy, ug nakita gyud na ko nga ang gisiguro pagkuha mao ang usa ka butang. Dako nga butang. Nga gitabunan ug itum nga panapton ug daling gisakay sa van. Dayon palayo sila. Ug ida pang gipamusid si Butoy ug muana. May dalagani kinadapa sa ospital si Butoy ug muana nga buhi. Naglibog ako, nasod ako. Kung si Jimmy Uy ang... pero imposible kagipumusilban sila si Butoy ug muana kung siya pang nagsugot. Naglibog ako. Nganong ingon niya dong na ito ko. Pero masayran ko rin yun kung kinsang mastermind ning tanan. Dili usa o duha ka grupo ang nagtigawa sa akong misteryosong lana. Daghan. Daghan ang nagtinguhan ini. Pero dili ka mo mulapos. Kwartahan ako. Daghan kong mabayaran nga mga tao aron makuha pagpalig ang akong misteryosong lana. Ilabi na ang kapot ni Tatay Kacho. May kinikatago ko ilawom ining hagdanan. Ngit-ngit ini. Dili ko nila makita. Ug may lang ganit kay oy usa nila nga nisud sa lawak ti tuang patayng lawas sa nagbantay kanako. Nag-inom sila. Ug ubay-ubay ng ilang na inom. Paabuton kong mga hubog sila. Aron kay gayon kong paggawas din eh. Boss, musta rin mo anak? Mayo na ang iyang kondisyon. Dili kay tantong fatal ang pagkaigo kaniya. Para lang sa kilid sayang tuong amaga. Mayroon. Pero mga inutil ang imong gisugo. Nganong lakip ang akong anak gipusil nila. Ako rin bahala na, boss. Patilawon ko sila sa akong kasuko. Nga animal sila. Iyan o tingali, boss. Mga animal na silang batasan. Ha? Masig suklan ka nila, boss. Di naman ko makapugungan na nila o sila masuko. Oh, Ibaw ka na kung kinsa o gunso na sila, boss. Mga hired killer na sila. O pila nagkatawag na patayan na nila basta price is right. Mga tambang na ko niyo, boss. Chill ka lang. Relax ka lang. Total, buhi man ang buwanak. Yeah, katuusa. Buhi pa to. kritikal ang kahimtan. Usa. Bahala itong mamatay to siya. Ang importante nga ni Anakarako ang misteryosong lana ni Simeon. Oh. Gusto ka, boss? Ang misteryosong lana. Nga magkapausap sa dagan sa kong kinabuhi. Ako ka na yun! Ako ka na! Misteryosong lana! And that's it, everyone. Stay tuned for
for the next episodes. Bye!